nato nga usa ka debate tali ni Brother Paul Alima ug sa atong igsuon pod nga si Pastor Claro Magallanes sa Baptist Church. So karong gabion na inyo gining mabati mga brothers and sisters kay ayaw gini ninyo wag tanga sa inyong dunggan ug kuan na gini i-focus gini itutok gini ninyo kay lagi nindot kay ni kay dagko itag makuha nga kamatuoran ani di lang kay kuan di lang kay lingaw-lingaw lang kundi makakuha gyud mo manang mga maayong pagtulon-an ini kay kay ang topic nga paghisgutan ani ang true church. So katong mga nanguan sa pasabot ani nang nangita sa nagsiksik pas kamatuoran makakuha sila idea kung asa gid ang ilahang gustong adtuan. Okay, so karong karong higayon na atong ihatag ni Brother Paul para sa kuan kining pagampo nato sa dili pa tato sugdan na formal. Sige. Okay, mayong gabi sa tanan nato mga mayong gabi sa tanan nato mga listeners o televiewers atong programa ang Krusada sa Pagtuong Katoliko diin usa ka espesyal nga edisyon ang inyong madungog karon nga kagabhion. Dayon sa dili pa ta magsugod, mangangayo tag hinabang sa Ginoo diha sa pagampo. So sa mga Katoliko, pwede tang manguros o sa di pod Katoliko ato pong respeto ang ilang pagtuo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat sa imong kaayo. Ikaw ang tinubdan sa kaalam, ikaw ang kamatuoran, ang kinabuhi ug ang dalan nga ngay subayon sa mga tao. Karong kagabhion Ginoo kami nangayo kanimong hinabang diha sa pinaagi sa pagampo nga imong lamdagan nga mohuna-hunag kasing-kasing. Labi na sa topiko nga among diskasan karon nga kagabhion mahitungod sa imong simbahan Ginoo. Nasayod kami nga ikaw nagtukod og sa lamang kasimbahan. O karon Ginoo ikasubo nga daghan nga mga pundok sa kalibutan ug ngani nalibog ng uban. Kung asa ni ining linibo ka mga pundok ang imong gitukod. So kining topic Ginoo nga among hisgutan karon hinaot mahimo kami nimong instrumento sa pagpadayag niining kamatuoran aron mailahan namo ang imong simbahan ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Ang simbahan nga imong gipanumpaan nga bisan panggahom sa impierno dili gayud makapildi kaniya kay nanaad ka man magauban ka kanamo sa kanunay sa tanang mga adlaw hangtod matapos ang kalibutan. Blessingi Ginoo ang mga tao nga naminaw nga maka-cut-on sila niini o mobalik sila sa imong simbahan o puy-an nila ang maayong kinabuhi ang ebanghelyo nga imong gitudlo sa imong simbahan Ginoo. Kining tanan amo pag-ampo amo kining gipasalamatan sa ngalan ni Hesukristo nga imong anak uban sa panag-ambit sa Espiritu Santo Dios nga usa uban kanimo Amahan hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, welcome pag-usab. So atong i-welcome ato ang mga friends nga di karon diri karon sa studio mga brothers and sisters. So di karon sa ang mga dili sa debater. Si Brad kinsa ni siya? Ayen. Brad Ayen. De la Peña kauban ni Pastor Magallanes. Ang atong higala po nga gikas gawas na bago pa niabot si Brother Cesario Morposa. So mag-aabot tayo ni Brother Ray Puentes. So na si Brother Ray Puentes. Nya ato ang moderator karon mga brothers and sisters si GR, si Kuya J. Dapo diri si Brother RB o katong duha nimo ka mga brothers mga sa mga member po sa CCM. So mga crusaders po dato mga igsoon po mga brothers and sisters. Nya ato sang i-welcome atong mga higala karon diri nga sa ni join nato sa Facebook, di man atong klarong uban. Si si Ria, si Edwell, si Remus Lugno sa Capiz, si Brother Edwell Mabanag, si Christopher Barquilia nga nakaroon sa gawas, si Sister Cecilia Gallardo, si Glenn Amancia, si Brother Glenn o si Brother Buboy ni view po sila nato karon nya ingon si Brother Edwell maayong gabi Brother Paul, Brother Sane wawal diri si Brother Sane, Brother Edwell
ug Brother Erwin, Brother RB Magaway Gogo Catholic Crusade Ministry. God bless kaninyong tanan. Og ingon si si Sister Cecilia, good evening mga brothers. Pagaubanan ka sa Dios nga makagagahom sa tanan. O God bless you all. Ingon si Brother Buboy Gakrama, God bless Roman Catholic. Okay. So si happy listening po ni Brother Nestor Bulunggon sa inyong pag-join. Salamat kasanan. So sa di pa ito sugdan, atong basahon atong roles, mga brothers and sisters. So hatag sa mong statement, Brother Paul, sa para sa atong debate. So ato sang pastoryahon sa kadiyot si Brother Paul sa affirmative ug si Brother Claro Magallanes. Okay, Brother Paul. Okay, once again, maayong gabi sa tanan nga nagtanaw o naminaw nining programa. Kinitimaan nga interesado kita niining nindot nga topiko nga atong pagdebatihan karong kagabi. Una, mahitungod sa tinuod nga simbahan. Mahitungod kini sa proposisyon nga akong iproibahan karon. Pamatud-an ko nga ang Catholic Church maong matuod nga iglesia kagitukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. So paminawan ninyo kamong mga Katoliko nga naminaw o sa mga dili sab Katoliko ato sab silang gidapit nga maminaw niining maong topic o sa ako pong pinangga nga kaatbang niining mong diskusyon si Pastor Claro Magallanes o sa iya pong makauban nga mga membro siguro nga nagtan-aw pod karon maayong gabi o God bless kanatong tanan. Okay, si Pastor Claro Magallanes. Okay, daghang salamat. May gabi tanan. Ang isip nga usa ka dakong oportunidad nga di maka imo na po sa pag shares kamaturan sa Dios. Giimbitar ko ni Brother Erwin ay tungod niini nga kalihukan debate. So wala na ko balibari o mao na nga amaong team ang matuda ng tinod nga iglesia o ako karon negative ko bali ako'y mubungkag sa pamatuod ni Brother Paul. Winahot nga kining atong isigutan walay personalan ini. That is for truth's sake, no? We do this for truth's sake. Kay tagbusan nato ato ba magid sa Dios, di minata malikayan ana kung kinsa gyoy maka pamatuod sa matag usa kanato nga sigurado kita mga tubang sa Dios. Diin ang atong gibarugan tinuod gayud. So mao na nga kining atong gibuhat karon pagpangita lang gyud, pagsusi lang gyud sa kamatuoran. So giisip ta ko nga dako nga oportunidad kini mao nga higayon karon. Daghang salamat. Okay mga brothers and sisters, so ato ipahibalo ni sa duha ni sila ka topic ang ilahang pag-isgutan Truth Church gapon. Karong adlaw ang unang mo pamatuod nga tinuod nga gitukod ni Kristo ang Roman Catholic Church. Dahil ang pagkasunod Martes ang pamatuod pod nga tinuod nga gitukod ni Kristo mao si Pastor Claro Magallanes usa ka kuan siya Baptist. So in general pastor no, so dili individual Baptist, no, so in general. So apil na mo ni tanan Bible Baptist, so sa klase nga Baptist, missionary Baptist, basta all Baptist apil kay pagpamatuod ani ni pastor. Okay, so ato sa pastorahon ato ang moderator sa roles. Kay may gabi sa tanan no. O natay mga regulasyon nga dapat atong sundo na sa kining panag-debate karong gabi una. O sa di pa mga higala, maka-appeal po no ang mga kanang viewers sa itong pangutana pero moingon na si Don Erwin kung kanus ata pwede nga mangutana. So anyway, natay atong nga bisan nato mga regulasyon karong gabi una. Okay, una. Kanang ang proposition sa nato mga kaygalaan kani ang pamatud-an nga ang Catholic Church or Roman Catholic Church mao ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Sumala sa Biblia og mga referensya. Okay, mao kanatong proposition. Og atong regulasyon sa lagtugi una. Adunay duha ka tag 20 minutos nga barug ang matag habig. No, tag 20 minutos sila. Og sundan sa tag 15 minutos nga pangutana ug tapuson sa nga summary
sa matag habig din ang katapusan nga mohatag sa summary mao ang affirmative side nga mao si Brother Paul nga Roman Catholic Church. Ikaduha, ang mga pangutana ibase lamang sa tema. So, ang mga pangutana nila mga igsoon, mga higala nga bahin ligapon sa tema nga True Church. O sa inyo po pagpangutana diha, no, kung gusto po mangutana, dapat po nga base gyapon sa atong tema. No, sakto ba ko Pastor Brad, no? No, base gyapon sa to, at least dili ta masaag banayhan ay ang atong padulngan. Ikatulo, dili mula pa sa usa ka minuto ang mga pangutana og tubag. O ikaw pa itong kinalasan mga higala, maka-object dayon na ngadto sa moderator ang mataghabig kung dunay paglapas sa regulasyon nga gipirmahan. So ako ay ang mahimong moderator na ini. So ako ay magtanaw kung kinsay nakalapas sa atong regulasyon sa atong lagtugi karong gabi na. Daghang salamat. Okay, so mao to siya rules and regulations sa atong debate. So katong gusto mangutana bahin sa atong topic nga True Church, pwede mo papasupot lang daag mga message din ato nang basahon or ato bago ni nila before sa rebuttal nila. Okay, so sugdan na nato. Pwede na ang mataghabig. Okay, so una nato ang 20 minutos nga pagpabarog sa affirmative nga pamatud-an ni Brother Paul Alima usa ka Katoliko nga ang Katoliko or Roman Catholic Church mao tinuod nga gitukod ni Kristo. Okay, so time start. Okay, daghang salamat no sa atong tinahod nga timekeeper o sa ato pong tinahod nga moderator. Atong timekeeper si Brother Erwin Ibarreta o sa atong moderator mao si Brother Agapito Cabasura o ingon man sa akong kaakbang ni ining mong diskusyon si Pastor Claro Magallanes. May gabi ipod kami Pastor sa imong mga kaubanan sa tanan nga naka-tune in sa atong Bisdak Radio Online, sa tanan nga nakakonek karon sa internet. Maayong gabi o welcome sa atong tema, sa atong diskusyon. Pamatud-an ko nga ang Catholic Church mao ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o mga referensya. Sa ato pa kining akong proposisyon karon, ako ning pabarugon sa duha ka lig-on nga haligi, Biblia o mga referensya. Sa Biblia, usa ka klaro nga kamatuoran nga ang atong Ginoong Kristo niadtong mianhi sa kalibutan nagtukod gyud siya og usa ka iglesia. Sa San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 miingon ang atong Ginoo kang Pedro sa Greek language, "Soe Petros kai epe tutete Petra o ikodumisu mochen eklesian." Ang gisultihan ni Hesukristo niini taliwa sa 12 ka apostoles mao si San Pedro. Mingon siya kang Pedro, nga ikaw mo si Pedro. And upon this rock, I will build my church. Wala mo ingon ng atong Ginoo nga I will build my churches. Klaro, tinaw, ang giingon sa atong Ginoo nga magtukod ko, I will build my church. Meaning, numerically, one. But as of now, pwede nang daghan na sa mga pundok sa tinuuhan. Daghan ang matinuuhan nga ng lutaw o sila po miangkon nga sila maong tinuod nga iglesia. Although ila man ang right nga moangkon, libre man ang pag-claim. Pero usa ka matuoran nga atong tugkaron o atong sayron, taliwa sa daghan mga simbahan na existido nining tuig 2018. Asa man dinhi ang gitukod ni Kristo, niadtong mideclare siya kang San Pedro nga I will build my church. Kay kini nga church gipanumpaan ni Kristo. Et porte infere non prevalebont adversus iam. Nga bisan pa ang ganghaan sa imperno, in other translation, bisan pa ang kamatayon, dili gayud
makadaog ni ining iglesia nga iyang pagkatukuron. Kay nanumpa ang atong Ginoo sa siya mosaka sa langit. San Mateo 28:20, I am with you all the days until the end of the age. Sa ato pa, kini nga simbahan, di gyud kini mawagtang. Magpadayon kini latas sa kasaysayan. Sa ato pa, doon na kini record sa history. Kung ang iglesyang gitukod sa atong Ginoong Kristo muhangtod siya sa tanan nga makatuigan, sa ato pa doon na kini mga record sa history ang iyang existence. No nang miingon si San Pablo sa Efeso Kapitulo 3 versikulo 21, daygon si Kristo o ang iglesia hangtod sa tanang katuigan, sa tanan nga kaliwatan. Meaning ang simbahan, ang iglesia nga itukod ni Kristo, mupadayon kini hangtod sa kahangturan. So, ang iglesia ni Kristo, iglesia Katolika o ang Baptist Church, puro mi nagkaoyon nga si Kristo nagtukod o sa lamang ka iglesia. Dayon mooyon pon ang Baptist o ang Katoliko nga ang simbahan may exist yun siya sa centuries. Kaya doon ako yung librong dalano kang Dr. Carol, ilaman po ning establish nga ang simbahan existido yun sa kasaysayan. So both Catholic o Baptist, nagkauyon ni ana. Ang walang namo kauyon ni karon kung kinibang Catholic Church, tinukod ba ni Kristo o dili, mo ang subject matter karon sa debate. So, kung ang iglesia mula hutay hangtod sa kahangturan, meaning doon na siya record. O doon na siya identity to identify kung asa ni nga church na karon nga itong gitukod ni Kristo na itong first century. Una na kong kutloon nga referensya sinulat dili sa Katoliko ni nga author. Ang nagsulat na ining maong libro, mao si ang author na ining maong libro nga akong unang basahon, mao si John Young. John Young is a canon of York Minster and a member of the General Synod of the Church of England. So kining akong kining libro nga akong kutloon karon dili kini Katoliko. Membro kini sa General Synod of the Church of England. Unsa may iyang giingon dinhi sa iyang libro dinhi sa pahina 169. According to John Young, dili Katoliko nga author, there can only be one church spread through all generations and throughout the world, for which the Greek word is Katholikos. One holy, Catholic, and Apostolic Church. So according ni John Young sa iyang librong Christianity, matod niya dunay usa lamang ka iglesia. O kini nga iglesia mi kaylap kini sa tanan nga kaliwatan ngadto sa tibuok nga kalibutan. Og ang Griego nga pulong niini gitawag kini og Katoliko. Sa ato pa, ang usa ka iglesyang gitukod ni Kristo bisan sa mga dili Katoliko ilang giangkon nga kining iglesia nga usara nga mikaylap sa tanan nga makaliwatan, sa tanan nga parte sa kalibutan, Katoliko ni. Matod sa dili Katoliko nga author. Nganong nakaingon man sila nga Katoliko ang iglesia, ang gitukod sa atong Ginoong Kristo, ang iglesia usara. Kay iglesia ang gitukod sa atong Ginoo, dili man kay gitukod sa atong Ginoo nga ang iyang scope is lokal. Ang iglesia gitukod sa atong Ginoong Kristo mao kinang iglesia nga ang katuyuan sa iyang pagmugna niini mao man ang ahensya sa kaluwasan sa tanan nga mga tao. Mao nang ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo alang sa tanang kanasuran, meaning universal ang scope sa church. Meaning ang nature sa simbahan nga gitukod ni Kristo Katolika. Meaning universal. O kining pagka universal sa simbahan lagi tukod sa atong Ginoong Kristo, diha na ni. Diha na kini sa
Diha na kini sa kabubuton sa Ginoo sa iyang pagtukod. Ngani miingon man siya sa iyang mga apostoles, panlakaw kamo sa tibuok nga kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Meaning, ang scope sa church sa gitukod ni Kristo, makailapon kini o tibuok nga kalibutan. Mao nga gikan sa Jerusalem sa iyang origin, buhat 8:1. Kay ang iyang location, ang iyang roadmap, pakailap man sa tibuok kalibutan, mo nang gi-espesyal gud sa Ginoo ang iyang pagsugo sa iyang matinun-an nga dili lang kang ilang pagwali taman ra sa Jerusalem, kundi sa Samaria, sa Judea ug hangtod sa kinatumian nga dapit sa kalibutan, sumala sa Buhat Kapitulo 1 bersikulo 8. Ug dinhi sa Buhat Kapitulo 23 bersikulo 11, espesyal gyud nga gilitok sa Ginoo ang dapit nga Roma. Buhat Kapitulo 23 bersikulo 11. Ayaw kahadlok ingon nga nagapamatuod ka kanako dinhi sa Jerusalem, kinahanglan mo pamatuod ka usab kanako didto sa Roma. Meaning ang simbahan dili lang kay lokal lang sa Jerusalem, kundi modangat usab didto sa Roma. Miabot ang panahon sumala sa history. Dinhi sa history, World History by O'Brien, page 112 o 79, atong mabasa ang kasaysayan sa kalibutan. 179, 112. The headquarters of the church founded by Christ were established at Rome. So ang iglesyang gitukod ni Kristo, ang iyang headquarter na establish dito sa Roma. Kaya nahitabo sumala sa Mateo 23, 37-38, niingon ang Ginoo nga tungod ni atong mingon ang Ginoo nga ang balay mahimong biniyaan. Dayon kining balay sumala sa unang Timoteo 3:15, ang balay mao man na iglesia sa Dios. Mahimong biniyaan sa Jerusalem. Mao na nga miingon ang Ginoo sa Mateo 21:43 nga ang paghari sa Dios ihatag sa usa ka nasod nga didto mamunga sa mga bunga niini. Mao nang from Jerusalem miadto ang simbahan ngadto sa Roma. Og didto sa Roma sumala sa kasaysayan na establish ang headquarter sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, gitukod sa Jerusalem apan pagdangat sa Roma, didto gi-establish ang iyang headquarter. Nganuman, kay lakip sa plano sa Dios sa iyang kabubuton ang Roma. Sumala sa Roma Kapitulo 1, versikulo 6, hangtod sa 8, so may giingon ni San Pablo. Kamo nga ana sa Roma gitawag sa Dios aron maiyan ni Hesukristo. Gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. So ang Roma apil gyud sa pagtawag sa Dios nga maiya sa Dios nga mahimo kining katawhan sa Dios nga iyang gihigugma. Bersikulo 8, alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Meaning ang Roma apil kini sa kabubuton sa Ginoo from Jerusalem to Rome. Og dito sa Rome according sa history na establisher ang headquarter. Dito tukura ang origin sa Jerusalem, pero dito ang headquarter sa True Church sa Rome. Kay apil di ay sa plano sa Ginoo, sumala sa balaang kasulatan nga ang Roma maiya sa Dios. Og mahimong iyang katawhan, og diha sa Roma makailap daw ang pagtuo sa tibuok kalibutan. Mo ning universal, katolika. Asa ang Roma ang gamiton nga mahimong mokailap ang pagtuo sa tibuok nga kalibutan. O kining Roman Church mao ni ang gisulatan ni San Pablo. Even ang mga protestante nga mga translator, for example sa NIV. Kung imong basahon ang introduction sa NIV sa letter to the Romans, mo nang imong mabasa.
sa letter to the Romans according to introduction sa NIV ni nga Bible. Ang letter to the Romans, sinulat ni Paul, gi-address dito sa Rome. Kinsa may recipient ni. The original recipient of the letter were the people of the church at Rome. Paul originally sent the entire letter to the Roman church. Sa ato pa doon nagay Roman church. Even pa sa panahon ni St. Paul, naanan ng Roman church, even sa first century. O kining Roman church, mao man ni ang gilutos nga simbahan. Sumala ra po sa kasaysayan. Then his World History by O'Brien, page 136. The principal reason why the Roman state tried to crush the church was a political one. For such a government cannot permit an organization like the Catholic Church to exist. So meaning, existido na gyud ang Catholic Church. Mo nang si St. Paul, misulat siya ang recipient, ang Roman Church. Ang pangutana, kanang Roman Church, nga gisulatan ni San Pablo, di ba ay na tinukod ni Kristo? Kung dili na tinukod ni Kristo, kinsa may nagtukod sa Roman Church? Kanang Roman Church nga recipient sa letter ni Paul, sa dihang nagsulat siya sa Romans, letter to the Romans in the first century, asa man na ron. Kay ang simbahan man ka, di man ka mahanaw. Kay miingon man si Kristo, bisan pa ang kamatayon, ang ganghaan sa impyerno, dili gud makabuntog. Asa man ang Church of Rome, ang Roman Church, sa panahon ni San Pablo, nga iyang gisulatan, nga gihigugma sa Dios, nga mahimong iya. Dako na nga tulobago nato kung nilita mo admitir, nga ang Roman Church sinukod ni Kristo. Kay kung mahitabo nga ang Roman Church nga naa karon sa Roma, nga mao kini ang gipamatud-an nako nga gitukod ni Kristo, ug di kana mao, nan magnita kami kaninyo karon. Asa man ang Roman Church nga tuwa pod sa Rome, mahagbong na karon kaduhan ang iglesia sa Roma. Iglesia gitukod ni Kristo nga tinuod nga wa mahanaw o kining Roman Church among gipasakupan. The same raman in tao na sila nga church. Kay nanumpa man si Kristo, nga bisan pang kamatayon, bisan pang gahom sa impyerno, dili gyud makapildi kaninyo. Mo nang kami admitido o konbiksyon namo, mo nang gipamatud-an namo nga kining Roman Church Catholic tinukod kini ni Kristo. Kay kung dili ni tinukod ni Kristo, mapugos kamog tubag kinsa man day nagtukod sa Catholic Church. Sumao ka na usa sa mga tubagunon nga pangutana. O gipamatud-an sa history. Doon naman tayo daghan mga ebidensya. Daghan ang mga pamatuod sa ebidensya. Nagdala ko karon dinhi og at least 1 dozen, isa ka dosina, kalain-lain nga mga encyclopedia, isip pagpruiba nga ang Catholic Church mao kini ang gitukod ni Kristo nga simbahan. Webster Dictionary, page 79. Catholic, a member of a Christian church, tracing its history back to the apostles. Kanang Katoliko, mao kana ang Christian church nga makatrace back sa iyang history ngadto sa mga apostoles according to Webster Dictionary. The Book of Knowledge, volume 16, page Last 3 minutes. 287. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years. The church may be described as the society that Jesus founded. Kinsay nagtukod sa Catholic Church according to the New Book of Knowledge? Jesus Christ. Grolier Universal Encyclopedia, volume 5, page 106. Catholic Church, the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of the Pentecost. Unsa daw ning Catholic Church? Divine society founded by Jesus Christ. The World Almanac and the Book of Facts, page 704.
Roman Catholic, founded by Jesus, who named St. Peter the first vicar. World Almanac and the Book of Acts. Kinsay nagtukod sa simbahang Katoliko? Si Kristo. International Encyclopedia, Volume 5, Volume 15, page 520. There are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder. Dinhita sa Pilipinas. The Philippine, a Unique Nation, History of the Philippines by Dr. Sonia Saide and Dr. Gregorio Saide, page 123. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. 1 minute lang. This religion was Asian in origin, founded by Jesus Christ in Palestine. Kinsay nagtuko daw sa simbahang Katoliko according ni Sonia Saide o Dr. Gregorio Saide? Si Kristo. Dinhita sa Webster Concise Encyclopedia, page 276. Jesus Christ recognized as the founder of the Roman Catholic Church. Pagkadaghan ng mga ebidensya, lain-lain nga mga author, lain-lain nga mga libro, nagpamatuod sila nga kining simbahang Katoliko gitukod kini ni Kristo. Og why historyano nga nag-ingon 10 seconds. nga kini tinukod lamang tao, mao nang karong kagabhion pinangga ko mga kaigsuonan, napabarug ko ang tema ng Iglesia Katolika, tinukod ni Kristo, kay kundi kini tinukod ni Kristo, kinsa may Time. nagtukod ni ini nga tao. time na. Okay, paibalo sa nato mga brothers and sisters. So katong nagputol-putol ko no ang Facebook. So adto mo sa kuan mo tanaw sa YouTube. So kay klaro dito, walay problema sa YouTube mga brothers and sisters. Sa katorang nagputol-putol ang uban po clear man po kuno ang Facebook no. Pero okay ra. So karon padayon ta. So areta sa cross examination mga brothers and sisters. So 15 minutos ni siya nga panon Kuya J. Pangutana ni Pastor Claro Magallanes kadto ni Brother Paul Alima. Okay. So ato sang isip pila ni ka minutes ang kuan? 15 minutes. I mean pila ka seconds ang kuan? Ang 15? 60 seconds. I mean 60 times 15 15 times 60. Di na ko kabalo. A minute, kuan ana seconds Di na. pag-sit mo ko dire. Wala na ko Seconds sit. mo. So 15 Ang imo na lang bro, by minute, kay 1 minute man ang question, 1 minute ang answer. ay So by 1 minute na lang ang imong kuan. 900 no? So ang iyanan na ako. So time mat pagyapon ako bro. 900. So sakto no? 900. Really? Sakto rin. Bright tayo ng brother. Okay. Sige, 15 seconds nga question. 15 minutes. 15 minutes nga question. Then 1 minute ang answer. Oh. O ang question, 1 minute. Okay. So time start sa question. Daghang salamat ug mayong gabi Brother Paul. Akong kaatubang karon. O nanggabi sa tanan nga niya karon. Mga kaigsoon na akong tahas mao ang paguba sa iyang proposition nga gibarugan. O unang pangutana mao nga imong giangkon nga ang Katoliko nagpasabot og universal. Ang Katoliko ra ba, ang Romano Katoliko ra ba mao ay nagbarog ingon nga universal church? Ang akong proposisyon, gipamatud-an ako nga ang simbahan nga Katoliko tinukod ni Kristo. Kung doon na may uban nga universal, ang po na natong susihon kung makapasar ba na sa tinukod ni Kristo. Okay. Basta ang ditukod ni Kristo nga simbahan, universal, meaning makailapon sa tibuok kalibutan, ug doon ay klarong kasaysayan gikan sa panahon sa mga apostoles, matrisbak ug ako kining giproybahan nga mao kini ang Iglesia Katolika sumala sa mga ebidensya. Why problema na nang imong giingon nga ngalan nga universal? Wa tay problema na kung universal po sila, bahala sila. Basta akong giprobahan din ang Katoliko nga simbahan nga universal, nga gawas nga universal, gipamatud-an sa history nga tinukod sa atong Ginoong Kristo kansang headquarter tuad dito sa Roma. Sumala sa ebidensya. Okay, daghang salamat. So,
sumala sa imong giaso, gisaysay nga ang universal dili gid na pasabot nga ngalan na siya kun dili maunay kinaihan sa simbahan ingon nga kinatibukan. Sakto. Usa sa mga kinaiya sa tinuod nga simbahan ang iyang pagkahimong Katolika. So daghan pag makinaiya sa tinuod nga simbahan apan niining debatiha sa akong first stand gipruibahan nako nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia Katolika. O kining iglesia ha mapruibahan sa mga ebidensya nga mao kini ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kung dili kini tinukod ni Kristo, dako nga tulubagon kung kinsay nagtukod nining pinakadakong relihiyon karon nga existido sa Roma. Okay, dagang salamat. O ang imong giaso, gisaysay, gitrace nimo ang church ngadto sa Roma. Iglesia sa Roma. Di na to deny na nga na iglesia sa Roma. Akong pangutana karon, doon na pa ba laing mga kaiglesiyahan gawa sa iglesia sa Roma diya sa Biblia? Dunay daghang iglesia na atong unang siglo. Nga ni ako nakagisultihan nga ang origin gyud sa tinuod nga iglesia sa Jerusaleman. Wa man ko midinay og dili na may atong topic ang pagpahilabot ni atong iglesia nga outside sa Roma. Pero kay imo man nang gi-question kanako, dunay daghang mga iglesia. Pero espesyal ang Roma kay naapil kini sa plano sa Ginoo. Buhat 23:11 nagpamatuod kamo kanako sa Jerusalem, moadto pod mo Roma. Roma 1:6 hangtod sa 8, ang Roma gipili sa Dios nga mahimong iyang katawhan, gihigugma sa Dios og diha sa Roma ang pagtuo makaylap sa tibuok kalibutan. Mao nang giproybahan nako nga kanang Roma nga gipili sa Ginoo. The same kana sa Roman Church karon existido. Sorry pangutan. Okay. So, naay mga kaiglesiyahan gawa sa iglesia sa Roma, sumala sa imong tubag. So, kining maong kaiglesiyahan gawa sa Roma, kana sila giisip nga kinatibukan nga kasimbahanan or universal church. Sakto. Ang mga iglesia nga imong giingon bro nga existido ni atong unang siglo, ang isa sa mga milahutay mo kining Roman Church. Ang uban nga mga iglesia ang imong giingon sama sa Jerusalem Church, nawala naman sila. Pero ang Roma, sa ako nang giingon, apil kini sa kabubuton sa Ginoo sa iyang plano. Buhat 23:11, Roma 1:6 hangtod sa 8, nga siya ang gamiton sa Ginoo nga instrumento nga ang pagtuo mo kaylap sa tibuok kalibutan. Way mabasa sa Biblia nga iglesia sa Epeso giingnan ni sa Pablo nga mo kaylap diha kaninyo ang pagtuo sa tibuok kalibutan. Solido nga Roma ang gitumbok nga ang pagtuo mo kaylap sa tibuok kalibutan. Meaning ang Roma ang gamiton nga sentro instrumento nga mahimong mo spread ang pagtuo nga Kristiyano sa tibuok kalibutan sa iyang iglesia. Sunod pangutana. Okay, matud pa ni Apostol Pablo dito sa iglesia sa Corinto sa bersikulo 13 kay pinagi sa usa ka espiritu kitang tanan, mga Hudiyo o mga Gristiyanhon, mga ulipon o mga taong gawas na bautismuhan ngadto sa usa ka lawas o kitang tanan gipatuhop sa usa ka espiritu. Kini bang tanan na langkob sa tanang mga kaiglesiyahan? Apil lang ang iglesia sa Roma? Sa ako nang giingon sumala sa Roma 1:6 hangtod sa 8, ang Roma ang pagtuo mo kaylap sa tibuok kalibutan. Mao na kanang giingon nimo nga ubang mga iglesia doon na koneksyon sa Church of Rome. Wa ta mag-ingon nga wa nato na sa inigar nga mga kaiglesia. Naa sa unang mga iglesia. Pero sa ako nang giingon sa mga iglesia nga imong gipanglitok, ang iglesia sa Roma mao ang may lahutay niining tuig 2018 o kana nga Roman Church, Disembre na sa Roman Church, nagisulatan ni San Pablo sa iyang letter to the Romans. O kana iglesia ha, ang atong topic, tinukod na ni Kristo. Ang imong katungdanan karon ang pagnigar nga dili kini tinukod ni Kristo. Ang imong mapangutana wala magbungkag sa proposisyon 10 nga seconds. akong giprebahan. Sunod pangutana. Okay, sunod nga pangutana mao imong giuyunan nga daghang mga kaiglesiyahan dili lang kay iglesia sa Roma. Sa ato pa nagpasabot nga kaniadto nagkahiusa kining tanan nga mga kaiglesiyahan.
ang iglesia sa Roma, Corinto, tanan sila nagkahiusa. Nagkahiusa kay parte man sila sa usa ka iglesia nga gitukod ni Kristo. Apan ang Roma espesyal. Ngano man, Roma 1:6 hangtod sa 8 gipili gitawag sa Dios nga iyang katawhan o pinaagi sa Roma masangyaw ang pagtuo sa tibuok kakalibutan. Meaning ang Roma ang sentro sa matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo human nga nahanaw ang Jerusalem kay gisulong man ni General Titus niadtong 70 AD. Nabalhin sumala sa history by O'Brien, the headquarter of the true church founded by Christ were established at Rome. Asa daw ang gitukod ni Kristo nga iglesia ang iyang headquarter sa Roma. Og mapamatud-an ang simple, mapamatud-an. Roma 1:6-8. Walay supak ang akong gipamatuod 10 sa seconds. Biblia ug referensya. Sunod pangutan na. Okay, sunod yung pangunta mo. So, imong giuyunan nga nagkahiusa silang tanan, nga mga kaiglesiyahan. Kay usa ra gyud ka iglesia ang gitukod. So, nagkausa silang tanan. Objection, Mr. Moderator. Ang iyang katungdanan paguba sa akong proposisyon Okay, nga objection. gipamatuod-an nga ang akong pagpamatuod nga kining Catholic Church gitukod ni Kristo ang iyang pangutana wala mo mauna. Objection Pastor kay ang ato is paguba sa Truth Church nga mao ang Roman Catholic. So ang ato ni is ang yung panguta is taga siya abela dapat focus sa pinakasentro. Ang akong gipasabot diya sa akong pangutana mao nagkausa sila apan naay panahon nga nagkasiak sila, nagkabungkag sila. Mao na to nga Objection, Mr. Oh, Moderator. di- mao na ikaw. Mr. Moderator, objection. Time stop. Ato Pastor is kanang unsaon yung pag katulad ta focus sa pinaka sayang nga gibarugan nga ang Roman Catholic may True Church kay ang imong pangutanan nako is ang imong pasabot is nagkaiusa sa una karon nagbuwag-buwag so which is murag ni out of kuan ta kanang context which is ang imuha is pagguba lamang nga unta supposedly pagguba lang sa iyang baruganan. Okay. So di na lang nato apilon ang mga umbrella sa mga another churches. So focus lang ta sa tong tema nga sa imong part nga unsaon nimo pagpamatuod nga dili tinuod nga ang Roman Catholic Church may tinukod ni Kristo. Okay, sa gisaysay ganina nga So, time, or saban, okay, time na. time na. Question na. Ang gisaysay ganina nga dili lang iglesia sa Roma. Naway mga kaiglesiyahan. So usa sila. Universal Church. So let's Mr. focus sa Wala ko'y labot atong iyang giingon uban nga iglesia. Ako diri ang Catholic Church Catholic, ang atong focus topic. na ta. Okay. So isip affirmative ang akong katungdanan pagpabarog kung ako maning nabarogan nga proposition ang iyang katungdanan pagguba nga di ni tinukod ni Kristo. Wa tay labot ni atong So ana Pastor, ato lang kuan lang ang imuha mong gusto ni mo ipagawas ka pero siya katong mga siyempre ang Catholic Church sa pasabot ni Brother Paul sa akong nasabtan sa imo pagsabot na sila yung mga umbrella. So gusto ni mo nga pasabot ni Brother Paul nga asa na to sila. Pero ato wala tay pakialam ato sa uban nga mga churches nga wala na karon. So let us focus lang sa imuhang barugan nga unsaon nimo pagguba sa baruganan ni Brother Paul as a Roman Catholic nga kanang representative unsa pagguba sa iyahang baruganan nga ang Roman Catholic mao'y tinukod ni Kristo. Dili Okay. ta magbase. Brad, hapit na ako maguba. Kini nga kuan. Paday ta ba sa Nakoy focus purpose ata. ato. Nakoy purpose ato. Kay ang Okay, time gisulti diri ni Di panahon nga magsaysay siya. Panahon Dili, ni sa iyang pangutana. Pangutan lang ang gisulti Kaya- din ni kaya- mangutan na mo ko human ini. Pag human ingon ni Apostol Pablo sa Roma, Inyo. Iglesia sa Roma, kapitulo 11, versikulo 20, tinuod ka na sila gipamutol ang Jerusalem Church ug ang Iglesia sa Israel. Tungod sa ilang pagkadili matinon, apan ikaw nagabarog pinaagi lamang sa pagtuo, busa ayaw pagpahitaas. Hinuna pagbarog nga madlukon kay kun wala gani sila kaluy sa Dios, ikaw usab dili niya pagkaluyan. Sa ato pa Brad, kinatibukan nga Iglesia. Excuse me, Pastor, kay nga no, namatay 20 minutes. Well, anyway, kana imuha, which is correct daw sa ako pero ngadto na namusod sa imong 20 minutes. Karon napamunta sa 15 minutes sa pagguba sa iyang baruganan. Pangutana. Kanang imuha, Pangutana. pwede rin na during sa imong 20 minutes after any question, pwede na nimo ngadto na masod
sa imuha. 1 minute ba ng akong time Pero ang imong pangutana sa akong is- pangutana? kanang Wala pa man kaabot nasukwahi og 1 minute. sa iyang baruganan kay ngadto na sa imong 20 minutes nga istorya. Kay tagal kag time pero dili na siya pwede ngay pangut kay ma-out of context man ta. Focus lang ta nga unsaon yung pag kanang prueba nga dili tinuod nga tinukod ni Kristo or di tinuod ang Roman Catholic Church nga tinukod ni Kristo. Ang imong istorya karon adto lang na sa imong 20 minutos nga pag kanang imong baruganan nga dili tinuod sila. Dili tinuod ang Roman Catholic Church. Okay. So karon sa next Okay. question So, lang dili tinuod. Pastor. Question. So continue time. Okay. Dili tinuod ang iglesia sa Roma nga iglesia sa Ginoo tungod kay sinaputol. Ang pangutana karon Brad, naputol ba ang iglesia sa Roma sa relasyon sa Diyos? Wa gyud naputol kay sumala sa Roma 8:37-38 bisan pa ang kamatayon, bisan pa ang mga anghel, bisan pa ang paglutos, dili kini makaputol sa akong gugma kaninyo. Wa naputol. Sunod pangutana. Ay mong giangkon nga naputol ang Jerusalem Church. Wa ba'y posibilidad nga ang iglesia sa Roma maputol? Wa ko mag-ingon nga naputol ang Roma dito ang origin, pero sa ako nang giingon dunay misyon ang Ginoo buhat 23:11 nagpamatuod kamo kanako sa Jerusalem, moadto kamo sa Roma kay naay plano ang Dios sa Roma nga mahimo kining iyang katawhan, maiya kini kay iya kining gihigugma og diha sa Roma ang pagtuo makaylap sa tibuok kalibutan. Roma 1:6-8. Wa ako mag-ingon nga ang Roma na putol kay ang mga Hudiyo sa Roma nagkatagman sa tibuok kalibutan sa Jerusalem nangadtong uban sa Roma og dito sa Roma gigamit sila sa Ginoo sa pagpakaylap sa pagtuo sa tibuok kalibutan. Sunod Okay. pangutana. Wala kami ingon nga naputol ang Roma apan si Apostol Pablo nagingon napasidaan sila nga maputol ang Roma. Uyon gani na. Asa man na sa Biblia, imo mabasa Ako ka nang na putol. ibasa ganina. Okay. Nga kamo sa pagkaputlon sama sa Jerusalem Church. So si Apostol Pablo gigasulti niya na. Uyon gani na. Dili na mo topic nato Object. kay kana nga topiko. Ang context niya na dili na referado sa Roma, dito na sa Jerusalem. Nga ang mga taga Jerusalem sila og dili na kabahin sa akong topiko. Ang akong pagbarog dinhi nga giproibahan nako sumala sa Biblia nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo mo na iglesia Katolika og dili gyud na siya maputol. Kay kung maputol ni namakak si Kristo nga ang iyang iglesia mahanaw di ay pinaagi sa kamatayon o ganghaan sa impierno, giubanan ni sa Ginoo. Kung imo na uyunan, gisupak nimo ang inyong Trail of the Blood nga libro nga wa gyud maputol ang simbahan gitukod ni Kristo. Pero niyo yun ka nga ang Jerusalem Church na putol. Sa ako nang giingon, ang Jerusalem Church didto ang origin sa simbahan sa Ginoo. Og dili nimo i-topic nato. Ang atong topic ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Kung sa man ang nahitabo sa Church of Jerusalem sa Acts chapter 8 verse 1, kay dito man ang first location, doon na may panghitabo nga nahitabo nga gisulong na itong 70 AD, pinaagi ni General Titus, ginahimo mang bihag ang uban. Mo nang ang Church of Rome, ang Church of Jerusalem, kay gilutos man sila, ang uban nangadto sa Roma. Kay doon ay purpose ang Ginoo from Jerusalem to Rome. Bahala ka tong Jerusalem, nangawa na to sila dito, kaya ang uban naaramang gihapon sila, kaya nibalhin man sila dapit sa Roma. Wa gihapon maputol o mahanaw. Okay. So, sa matod mo, ang iglesia sa Roma ragayod ang nakapadayon. Wala ba ginay laing iglesia nga nakapadayon gawa sa iglesia sa Roma? Sa ako nang giingon, dunay mga iglesia nga uban gawa sa Roma. Ako nang giingon nga sa Efeso, dunay mga iglesia kaniadto, pero ang nahibaw-an, ang spotlight sa history nakapokus sa Church of Rome. O kanang imong giingon nga uban nga mga iglesia dili na appeal sa akong topic. Out of topic ka diha. Ang atong diskusan ang Iglesia Katolika kung tinukod ba ni Kristo. Mo na imong barogan karon, imong supakon, tinukod ba ni Kristo dili? Ayo na panghilabot ato wa na ko apilag proiba. Okay. Akong gipamatud-an karon, akong gipasabot karon nga ang iglesia
sa Roma, ang Iglesia Romana Katolika, dili tinukod ni Kristo Jesus gumikan kay naputol siya sa relasyon sa Ginoo. Yun kanina. Objection, wala Brad, talaga relasyon. kanto na nagkwa sa kuan Brad sa imuha karon is mura tag kanang motugot baka mutuo baka nga tinuod nga iglesia ang Roman Catholic Church or dili ana ta focus. Well anyway, ang imuha katong karon nimo pwede ra to sa imuhang 20 minutos nga iprueba nga dili tinuod. So karon line question Brad, pastor. Okay, ang akong gipasabot manggod nga dili lang ang iglesia sa Roma ang naa diha sa Biblia. Objection, may Adto na sa Panahon sa na imo sa iyang pagpasabot sa Dito pangutana ka sa magpasabot sa iyang Usa 20 ka minuto minutos. na akong pangutana, Ay. wa pa ko mangutana. Naghanay lang ko unsaon nako sa pagpangutana. Oh sige, ato is kanag direkta ta sa question. Anyway, during sa imo pagpasabot, katong imong mga karon sa imong introduction sa imong question, ngadto na nato isugod. So anyway, ditso ta direkta ta sa question kung tinuod ba or dili ang Roman Catholic Church ka tinukod di Kristo. Ana ta po focus para at least di ta malubog pagayo. Well, anyway, nam kay 20 minutos. Okay. So, ang iglesia sa Ginoo na ay mga ilhanan. Usa sa ilhanan mo gisulti ang bunyag. Ang infant baptism sa Iglesia Katoliko, Hao ba na? Dili, wala ta magkuan ka baptism church brad, sa ilhanan church. sa simbahan. Ang markas simbahan. Lahi mo na kay ang Mo man mag-ila kung tinuod ba gisa nga usa na siya simbahan. ka doktrina sa Romano Katolika nga ato is pag-prove lang sa claim ni Brother Paul kung tinuod ba nga ang Romano Katoliko tinuod ba nga simbahan nga tinukod ni Kristo or dili. Sumala sa Biblia og sa referensya. So well anyway, kana siya kanang imuhang pagpasabot tagaan ti ka panahon sa imong 20 minutos sa karon napamunta sa oras sa pagpangutan sa pagpangutana nga unsaon ni pagumba kung tinuod ba or dili. So well anyway, sa 20 minutos kana ipagawas ang imo tanan. So, ang iglesia Katolika Romana, timali nga kana siya kamo Sa gitawag pangutana na mga pastor. ahera ko Premise na, mangutana. premise pa na. Premise pa na ako. Ahera ko mangutana. 1 minute na lang ang Okay, ang Romana Katolika mao ba ang iglesia nga gisaara ni Kristo Jesus sa Matthew 28:18 ngadto sa 20? Si Kristo nagsaad sa iglesia nga mohangtod-hangtod sa kangturan. Ang iglesia sa Roma gikan pa sa panahon sa mga apostol existido na og naglungtad hangtod karon. Di asa pa man ang lain gisaaran? Wa na may lain nga existido nga iglesia sumala sa akong giingon ang Catholic Church ya maka-trace back sa history sa mga apostoles. So klaro nga ang pag-exist sa Iglesia Katolika hangtod in 2018 usa na nakaprueba nga ang ginawa mamakak sa iyang panumpa. Kay ang Iglesia sa Roma mao ka na ang timaan mamakitang prueba nga wa na makak ang Ginoo sa iyang panumpa nga ang iyang iglesia gituko dili mahanaw. Sa ato pasalamat mo ng Iglesia Katolika naglungtad hangtod karon kay mao na makita ang Okay, ebidensya time, nga wa time na na. makak ang Ginoo. Okay, time. Okay, ato pebalo mga brothers and sisters ko mabati ta sa Bisdak Radio apps. So atong wala pa yung mga apps diya, so pwede mo ma-download sa to ang Play Store ang Bisdak Radio. Onya mabati po ta sa YouTube, i-search lang ninyo ang Bisdak Radio Live sa YouTube. Okay, so mana to ang question ni brother ako ni Pastor Claro Magallanes. So karon ari na po ta sa 20 minutos kapahayag ni Pastor Claro Magallanes. Okay? Okay, daghang salamat. Maayong gabi, Brother Paul. Gabi, Brother Red, mga ibistanan. Ang akong tahas karon mao ang pagnigar, pagbungkag sa gipamatud-an, gibarugan ni Brother Paul nga ang Iglesia Romana Katolika mao ang gitukod ni Kristo Jesus nga iglesia. Ang iyang unang rason mao nga kini mao ang iglesia gitukod sa Ginoo gumikan kay Catholic siya nga church or universal siya nga church. Mao na ako siyang gipangutana kaganina kung doon na baylain nga Catholic Church or nag-believe og universal church. So wala kayo siya mo hatag pagtagad ato kay ang iya ang Roman Catholic Church ra gyud. Mga kaigsunad naay
Gani ang gitudlo ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 13 nagingon siya kay maingon kay pinaagi sa usa ka espiritu kitang tanan. So universal church ang kinaiya, ang Katoliko dili na siya ingon ngalan lang kundi kinaiyahan sa iglesia. Nga kining iglesia sa Ginoo sa kinatibuk-an gitawag siya og universal. So, kung mingon siya nga Roman Catholic Church lang ang nakapasar sa Universal Church, dili insakto. Kaya naayo ba mga iglesia nga nagbarog po, nagtupod, nga ang iglesia, Universal Church. In nature. Gani sa sunod pa man ako ni pabarugan pero na ako'y record din nga ang mga Baptist churches na believe the church is universal. So dili lang Roman Catholics Universal Church kanang Iglesia Katolika gika na niini nga iglesia gisulatan ni Apostol Pablo nga Roma. Kini nga iglesia sa Roma. Iyang gi-invoke ang saad sa Dios nga magpabilin siya hangtod sa kahangturan. Ako siyang gipangutana sa Mateo 28 kung ang iglesia sa Roma ba ang gisaran diya. Dili ang iglesia sa Jerusalem. Ang gisaran diya wala pa iglesia sa Roma. Unang mother church. Wala pang iglesia sa Roma, layo pa kayo ang iglesia sa Roma. Ang iglesia sa Jerusalem. Pero matud pa ni Apostol Pablo, giputol ang iglesia sa Jerusalem. Naputol sila. Mingon ta baka ko ng Diyos, basahon na to sa Hebrewanon. Hilabihan ang sala. Gituyuan gid nila ang sala. Sa Hebrewanon, 10:26, ug ngadto sa 31 na ingon sa Apostol Pablo, nga nailalom sila. Namahukman sila sa Diyos. Nahukman yun na putol. Karon mingon siya. Nga ang iglesia sa Roma nagapadayon, dili maputol. Giputol gani ingon sa Apostol Pablo, ang tiunay nga mga sangag. Giputol man gani sa Dios, wa man gani kaluy sa Dios. Kamo pa hinuon nga gisumpay lang. So mo na mga kaigsunan nga dili ra kining iglesia sa Roma, usa lang siya kabahin. Usa lang siya kabahin. Matod pa ni Apostol Pablo, diha sa unang Korinto 12:27. Kay kamo. So, ang gitumbok niya ang iglesia sa Korinto. Kamo. So, dili. Kita. Kamo. Ang iglesia sa Korinto. Mao ang lawas ni Kristo. Ug ang matag-usa kaninyo bahin ini. So, ang lawas ni Kristo, ang iglesia sa Korinto, bahin lang sa universal body. So, muna nga, ang iglesia sa Roma, bahin lang sa universal body. Daghan kayong mga kaiglesia handa. Na ay nagsaway, mingon na ang mga Hudiyo. Sorry. Mingon na mga Hudiyo. Naawala inyong Ginoong Kristo. Wa niya makabig ang Israel. Ako silang itubag. Wa bitaw makabig ang Israel, but the whole Europe was conquered by the gospel of Jesus Christ. The whole of Europe, kadaghan kayo, tibuk. Maingon si Kristo Jesus, ang mga hintil, mudawat kaniya. Si Kristo Jesus, gihatag sa mga hintil o gidawat siya sa mga hintil. The whole of Europe was conquered by the gospel of Jesus Christ. Usa lang dito ang iglesia sa Roma. Galacia, Corinto, Thessalonica. Si Apostol Pablo, nakabig niya, si Pudens ug si Claudia. Si Claudia, anak sa hari sa Wales. Gidala nila ang gospel sa Wales. Nakabig ang Wales. Nadala dito sa England. Nadala dito sa Germany. The whole of Europe was conquered by the gospel of Jesus Christ. Ang Roma, iglesia sa Roma, bahin lang ni adto. Pero kadto sila tanan giisip nga kinatibukan
nga mga kaiglesiyahan sa Ginoo. Gitawag sila og universal church. Mao kana nga naingon siya kay kamu iglesia sa Corinto, mao ang lawas ni Kristo. Ang matag usa ka ninyo bahin niining universal body. But pasabot ang matag lokal nga iglesia, iisip nga lawas ni Kristo nga bahin sa universal body. Ang matag lokal nga iglesia, independente, self-governing, way makabuot nga laing iglesia. Subot pasabot, ang members sa universal body are the different local assemblies. Different local assemblies. Kaya naman, ang Espiritu mao'y nagbautismo kanila sa usa ka lawas. Apan ang lokal nga lawas, mao'y nagbautismo kanila sa tubig. Mao nga na membro sila diha sa usa ka lokal nga lawas. Subot pasabot, ang local body is body na siya kumpleto, pero bahin sa universal body. Sa maragod sa Trinidad, nagtuo man ta Baptist o Katoliko, pareha sa tagpagtuo sa Trinidad. Ang usa ka Dios, padayag diha sa nagkalain tulo ka persona, amahan siya Dios, lahi siya sa Ginoong Kristo, lahi siya sa Espiritu Santo. Apan sila, usa ka Dios. Sama po niya na. Ang matag local body. Iglesia sa Roma, iglesia sa Corinto, iglesia, bisan asa sa whole of Europe, usala sila kalawas ni Kristo, pero nagkalain-lain nga mga assemblea. Mao na'y concept sa sakto nga universal church. Ang concept sa Roman Catholic Church, iglesia ra sa Roma. O to ang ilang concept sa Catholic Church. Pero ang concept sa diha sa Biblia, matod pa ni Apostol Pablo, gawas tanan. Muna akong gipangutana si Brother Paul, kung ang iglesia sa Roma, wala ba maputol? Yung sa wala yun, naputol ang Jerusalem Church. Tanawa na to sa kasaysayan. Nahitabo. Subo kayo nga pamalandungon, nahitabo ang gitawag og Inquisition. Unsa man tong Inquisition? Mr. Moderator, objection, dili ni paghisgot sa Inquisition, paghisgot ni paguba ni sa topic about sa akong pagpabaro kung kining Catholic Church ba tinukod ba ni Kristo o dili. So, Dili ta mahisgot. Alita focus kung sa Inquisition o ban pa. Pastor, sa kwalata sa kato paguba lang ta kay, well anyway, kanang lahi naman ta out of context na Wala taana. mo out of context, Brad, kay matud mo ni mo ganina, diha sa mo 20 minutos, i-explain mo na siya. I-explain mo base na po sa paguba. Lagi, ang pagguba na ko niya, Brad, usaram ko kay iglesia sa Roma, pero sa kasaysayan, daghan sila. Mabitaw nang ipangutan na siya, kung nasiak ba ang mga kasimbahanan, yan dilim sa mudawat, ana, ang kasaysayan, nabuak sila. Nagkabahin-bahin sila. Usa hinungdan, nga nagkabahin-bahin sila. Excuse me, kaganina ang sabot ninyo nga walay labot Oh. mga dapit or kanang sa to pamahayag about sa mga sa to mga katong ganina ang gisabutan ba nga dili labot ang mga sud sa iglesia sa katong mga palahubog, mga daghang o mao na sabot ninyo Lagi, pero ako mong purpose ini, Brad, ipakita na ko sa iya sa kasaysayan nga dili la iglesia sa Roma ang nag-exist. Oh, Nga nag-perpetuate. so pwede nimo siya para excess pero katong mga Pero dili na nimo gisabutan appeal. ninyo, ang gisabutan ninyo nga Dili mga na to dautan, apply, ang mga kuan. sulod sa iglesia so dili siya Pwede na i-omit na to, Pastor. So, ako lang pasabot din ni Brother Paul nga doon na yung mga kaiglesiyahan gawa sa iglesia sa Roma. Kana. Okay, di na natin sigutan to. Oh. Pero akong ipasabot Ano din nga, doon na mga kaiglesiyahan gawa sa iglesia sa Roma kaya nagkasiyak lagi sila. So, hindi na siyak, di na natin sigutan. Okay. Ay lang tong mga Okay, mga okay. sulod. I-omit lang to, i-omit Nagkasiyak sila. Okay. So, mo na nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo Jesus, universal siya, apan sa dagan sa panahon, ang universal church nagkasiyak, o ang usa sa siyak niya na, ang Roman Catholic Church. Dayon, tunay, Greek Orthodox Catholic Church.
Subot pasabot ang kinatibukan nga iglesia nagkasiak. So dili lang Romano Katoliko ang nagtuo ingon nga Universal Church daghan pod gawas sa Romano Katoliko. So nag-existar na sila hangtod karon. So ang pangutana karon, kinsa may tinuod ana nila? Siyempre, ako sa sunod, ang baptismo angkon ko, kami nga tinuod. Ako nang probahan nga ang iglesia sa mga baptist maupod ang tinuod, nagbarog niya na. So, ang gibarugan ni Brother Paul, maula nga, kadto ra yung lokal nga iglesia sa Roma, maura gito nag-exista. Pero sa kasasayan, daghan kayong mga kaiglesiyahan nag-exista gawas sa iglesia sa Roma. Usa lang sila. Pero, siyempre, dili mo magdawat sa ilhanan sa tinuod nga iglesia sa masaong gingon ang bunyag man yung dawata to ilhanan man na sa pagka-iglesia sa Ginoo daghan man kaayo mga ilhanan usa niya na ang panggobyerno diha sa iglesia congregational man jud dili man jud hari-hari way labaw diha si Kristo la labaw diha. So mo na nga ang practice sa Roman Catholic supak ang ipasabot diha, supak siya dinhi sa gitudlo sa Biblia. Mao na nga siya matud pa ni Apostol Pablo akong basahon og balik, naputol siya. Oo, tanaw ra gud dinhi sa Roma kapitulo 11 bersikulo 20. Tinuod kana sila gipamutol tungod sa ilang pagkadili matinuohon. Apan ikaw nagbarog lamang pinaagi sa pagtubo sa ayaw pagpahitaas. Oh, mo na kinaya sa iglesia sa Roma, mapahitason kayo. Mapahitason kayo. How? Siyempre, Roma, sila ang hawd, kaniadto. Nakabig to dito ang iglesia, pero hawd kayo ilang kinaya. Mapahitason kayo. Sa kasaysayan, si Polycarp, dito siya sa Asia Minor, na iglesia diha sa Efeso, Laodicea, daghan pa nga tukod. Siya may gila nga leader dito. Gipatawag siya sa pastor sa Roma. Nagisgot sila may tungod sa Passover, may tungod sa Easter. Matud pa ni Polycarp, gikan siya kay John, nagtuo siya sa Passover. Ang ilang gusto ato nga, kita nga Gentiles nga simbahan, magpractice ta sa Easter, dili sa Passover. Mga Hudiyo raman to. So doon na sila panag-iusa kaniya to. Pero ang iglesia sa Roma, hawd kayo siya. Mapahitason kayo siya. Muna nga, sa daghan sa panahon, daghan siya. Daghan kayo siya mugna nga mga doktrina nga supak yun diri sa balaan nga kasulatan. So manahinungdan nga giputol siya sa Ginoo. Tungod kay mapahitason siya. Nasa'y pagtuo, walay problema niya na. Ang Jerusalem Church, nawala ang ilang pagtuo. Wala na sila musalig kang Kristo Jesus. Na-offended sila, sumala. Sa Isaiah 8:14, nahimong kapangdulanan si Kristo Jesus sa ila. Ang gitanaw nila nga Mesiyas, wala makaluwas sa ila, wala makahatag kanila. Ug kalinaw, wala makatukod sa gingarian sa Israel. Wala na sila mutuon. Naputol sila kay sa pagkadili matinuohon. Pero kining iglesia sa Roma, mapahitason pud kaayo. Hawod gid siya kaayo. Kung Objection, Mr. Moderator, naa sa atong regulasyon nga pwede maka-object gilayon kung wala na kini misimang na kini sa tema, no? So naa sa atong gipirmahan. So kining iyang pagsaysay karon wala na siya motunong sa subject matter sa tema. No. So pabalik ka siya Mr. Kasi, Moderator sa topic. Ato ka doon na Brad kay ni si Magagamay balik ta sa katong sa punto na to nga so na to pag guba nga ipabato na to. Amo ti purpose sa paguba nga hinungdan ngano nga naputol siya so mapahitason mao to siya. Kala.
Oh, mapito taong gibasa. Hindi na ta Biblia akong gibasa. mulap mo kuan mo simang gamay at least straight ato dagan sa to Lagi kay debate. mingon lang ta og mao na siya niya magpabuta-bungol lang ta nga sa hinungdan wa ta kay bao. No, unsa nalay mahimo na to? Magtuo lang ta nga wa ta kay bao. Blind faith. Magtuo lang ta nga sunod-sunod lang yun. O na nga, atong gisgutan diri kay sa ako nang gikawon, usa na ka iglesia gitukod si Ginoo. Tinuod ang iglesia sa Roma natukod na si Ginoo pero dili ra siya. Kadaghan kayo mga ka-iglesia pero usa ra sila kalawas ni Kristo. So ang gipamatudan ni Brother Paul nga ang iglesia sa Roma mo'y mikuyanap. Wa pa ko mag-question na atong akong paghubad ni naputol sa ingon sa Jerusalem. Mo na dili na sa iglesia sa Ginoo. Kay usa ra man ang iglesia kaniadto. Nya ang gipamatudan niya nga ang iglesia sa Roma ra gyud. Mo'y nakapadayon kasaysayan nabitaw tay sumala sa referensya. Dili ra siya oy, daghan kayo. Daghan kayo mga kaiglesiyahan gawa sa iglesia sa Roma, tinuod bantugan jud kayo ni dako kaayo og natabang ang iglesia sa Roma. Bantugan kayo. Ngadto lang sa unahan na dito na nakita ang diferensya. Pero kini mong iglesia mao'y nagpreserba brad sa manuscript. Kini nga itong manuscript, kini original, dinhi nini nga iglesia. Kasi Apostol Pablo, unom siya katuig diri, nagminister. So asa man karong manuscript, gisulat niya ang tanan niya mga epistle dito sa Roma. Gitago. Niya mga bantugan man kay ni mga tao dinhi. Na-preserve ang manuscript. Wa mahilap din ang iglesia sa Roma. Kanaw ba mga manuscript? Mga tao na nagasuwat, ana. Ilang ma-reproduce ang manuscript. Pero kining iglesia sa Roma, na-preserve gini. Bantugan kay Brad. Wa ko mo musupak, ana. Pero dili rang iglesia sa Roma. Daghan kayo. Mo na igipawato ni Paul. Usara. Mo na ingon sa Apostol Pablo, kitang tanan. Alala, ang usa tanan. Dili mahitabo nga ang usa tanan. Daghan yun nalambigit sa tanan. Dili lang kay ang iglesia lang sa Roma. So, mo na mga kaigsunan nga kini sila tanan usar gina kaniadto. Usa na ang iglesia sa Roma. Pero mao lamang ang mao nga iglesia sa dagan sa panahon dito na nakita ang pagkasiyak-siyak nila. So, mo to dili naman ta makasigot sa hinungdan ni ana. Pero monay nahitabo sa kasaysayan. So karon kinsa pa man ang ato nga unsa ano to pagsusi kung kinsa gyud tinuod nga iglesia kay usara lagi. Ya daghan na kaayo matud pa sa statistics 33,000 ka mga Christian denominations ano kana. Sa na kanila punita, no? Pero akong pamatudan kana sila nahilalom sa Baptist nga simbahan sunod Domingo. Ilalom na sila. Ang Romano Katoliko, usara sila. Mingon diha sa usa ka pope sa tingalan niya nga ningon siya nga walay kaluwasan diha sa iglesia. Gawa sa iglesia Romana Katolika. Mga kaigsunan, ang kaluwasan nato dili diha sa relihiyon. Na diha kang Kristo Jesus. Mo na nga ang tanan nga naa diha kang Kristo Jesus gibautismuhan ngadto sa usa ka lawas. So, 3 minutes, last 3 minutes. Dili ra ang iglesia Romana Katolika. Usa lang sila. Romana nga sa dagan sa panahon, o pasidaan ni Apostol Pablo, ug mo na atong gisusi karon, kung natuman ba kini nga pasidaan. Kung giputol man ang Jerusalem Church, Mother Church na gito, so why katarungan? Tungod kay sila mapetason. Sa ilang pagkamapahitason, daghang pa ilang ipambuhat sa kaubanan nila mga kaiglesiyahan. So, ang maong butang, gikan kay ako man magbungkag, na dili ini personal, kundi sumalagid sa kamaturan o sa kasaysayan. Mamanay akong tahas, mana ayaw magsuko-suko kay mana ako. Murag sato pa kontrabida ko karon, no? Kanya akong gibuhat akong role ingon nga kontrabida. Mao bitaw na usay maglagot ana mga kontrabida. Ay
Labi na dukdukon na mga kontrabida, labi na may kay mo da. Oh, mo na akong taas mo na lisod. Sunod si Barpol na po yung kontrabida. So, ano na mga kaigsunan? Usatang tanan. Ingon nga lawas ni Kristo, dili lang Roman Catholic Church. Daghan kayo nga mga membro diha sa lawas ni Kristo. Kinatibukan na siya. So, ang pagkakinatibukan sa Roman Catholic Church, ngadto ra sa ilaha. Pero naging ako siya nga, dili lamang ang Romana Katolika nagtuo sa iglesia nga kinatibukan. Maski ang mga Baptist, na ako na pamatudan sa Domingo, maski ang mga Baptist,
miangkon ka naman na gitukod din ni Kristo. Ang pangutana, wala ka magbungkag, kung dili, miuyon ka sa komposisyon nga hugi. Nga pabaro ganong nakidlantog ka man kanako, nga uyon ka man na gitukod ni Kristo. Okay. Ang akong gisulti na gitukod ni Kristo ang iglesia sa Roma. Ang iglesia sa Roma, ang local na church sa Roma. Mao galing nga iglesia among giprohibahan sa imong gitukod ni Kristo nga apostol kasi Kristo na naad. Dili gyud kini maputol ang pagtala. Kinsa may bakakon yung duha? Si Kristo nga nag-ingon nga dili ni maputol o ikaw nga nag-ingon nga naputol. Wala Ayaw Kristo dito sa Jerusalem, diba? Kung magtapik ka sa Jerusalem. Wala Ang Roman Church ang atong Wala gidayan. lain nga mahatag nga Excuse. rason. Ang ato is kadaga saya pastor is kadaga tingog ka na ni-admit man kung kagad na tinukod ni Kristo ang iglesia kada Roma. Karon, ningon man si Kristo na dili maputol. Ya karon, ang pangutana nga ningon man kag kanang maputol. Karon ang pangutana, kinsa may nagsulti sa Ginoo? Wala kung Si Kristo nga ningon nga dili maputol o ikaw nga ningon maputol. Kay kung dili na kaning maklaro og tubag, so siguro para maghuman ta mo gusto mo matag another na pangutana. Kung dili na kayo klaro mo ato ta jump up ta sa laing question kay ang klaro mo ang pangutana kay ningon na gud ka kung ato balikan no kung putana man tay record diha ningon gud ka tinupod niya karon ningon si gipamati ko ni brother po gipamatuod pud nga ang pinupod ni Kristo dili maputol kunya nagisgot ka nga maputol. So ang pangutana simple ra ang pangutana. Kinsa may nagstorya tinuod si Kristo nga ningon siya di maputol o ikaw nga maputol. So dili ta magisgot sa kanang Jerusalem na church nga imong giingon nga kay sa ako nasabtan na Jerusalem may una niya naputol siya na atong Roma murag mao imong buti pasabot so which is contrary na pod para nako sa iyong pangutana which is very simply ang pangutana pwede lagay ka man sa yes or no kay kung ingon ali ta the same iyang question dili matubag kunya mao gyapon imong sigbalik-balik og tubag o kunya may pagkamuan. Lain na akong tana kay question kay wa mo lain ba ba? Ito naman yapon. Balik-balik na. sige dahil ta pangutana Wala question lang. So, laing question no, kaya di man yun mo matubag, ang pangutana mo kini. Kining Roman Church karon nga naa sa Roma. Dili ba na mo ang Roman Church sa first century? Mo. Kung mao, kung agian ko na dahil nimo kanang Roman Church karon nga naa sa Rome, mao nang gituko ni Kristo kay mao ra man dahil sila. Oo dili. Ang isulti na naputol. Nanong miingon ka man naputol nga niangkon ka man nga mao kana karon ang existido nga Roman Church motong sa first century. Nanong mayon ka man naputol nga sa imong statement klaro man nga nisumpay niabot ka ni 2018 sa first century. Ang akong pagbigay, mao gyud ang butang naputol ra gyud siya. Wala gilay. Objection, Mr. Moderator, ang iyang tubag klaro. Ako pangutan ng kaniya, kini bang Roman Church na nakaroon sa Roma, maobar ni siya ang Roman Church na sa first century. Ang iyang tubag, ang uyon siya. Nanong maiwan man siya naputol nga, first century, 2018, nagpadayon man siya. dili Kung kayo ba sa ato pa, Mr. Moderator, sa ato pa, kining imong testimony, Mr. Claro, wa na klaro, nga naman, mo padayon sa putlon nimo, klaro ha? Mawit na nga ang maong nga iglesia, matod pa ni Apostol Pablo, dagang mubiya sa pagtuo. Mr. Moderator, wala ta magisgo og pagbiya sa pagtuo. Ah, Ang atong subject matter dito ko ba ni Kristo dili. Ora ko nga hinungdan nga magbigar ko nga dili gumikan kay naputol sila kay usa ra pa sa una. Gitubag ka na sa pangutana nga ang Iglesia Romana Katolika karon existido karon sa Roma. Mao ba na ang Church of Rome, Roman Church sa first century? Gitubag ka ko. Sa ato pa, nag-continue sa first century. Niya po sa tatasan. Bago na po karon na putol ang pangutana, Mr. Claro, klaro ka na imong titubagan. Asa man yun? Ang putol o ni padayon sa first century. Niya po sa Nagpadayon sa pero naging apostate church. Tunay padayon. Apostate Pero may church. angkon ka na ito ko ni Kristo. What tayo tapin nila sa apostasy, Mr. Moderator?
ang atong gitapikan dili gitukod ba ni Kristo dili. So sa atong pagpangutana nano man na misupak man siya sa proposisyon nga hindi ko matud-an nga ang Iglesia Katoliko gitukod dito. Naniangkon man sa gitukod. Apostate Church lagi ako to ba? Mr. Moderator, wala tayo topic about sa Dili na lang ta mag-isikot sa tanan dias Biblia, kadto na ang atong isikutan. Sige, mawala Ano na sa focus kay mawala gud atong atong objective. Mawala gud ang atong subject or tema. So ana ta mo focus kay kung mo focus tag lain, mo kontra mo simal tag lain, masumpayan na po naglaing simal, so dili ta makasinabot. So anita sa kanang balik ka sa kanang straight ta ba? Pwede ta mag-buwag-buwag. So karon, os mo na itong pautanan ni Brother Paul na para masabtan gani mo, para kung matubang nimo o masabtan sa tanang mga naminaw na to. Okay, salamat Mr. Okay. Moderator. Follow-up question. Mingon man siya nga ang Roman Catholic Church existido karon sa Rome, mao na ang Roman Church sa first century. Meaning, base ra po sa iyang pamuong, ni continue yun from first century 2018. Tapos miingon na po siya karon nga naputol. Ang pangutana sa imong duha ka statement, asa dahil tinuod? Nagpadayon o naputol? Imo man nakagalingon nga sa isay, asa sa duha nimo ka statement ang has gusto o asa diya sayo? Okay, naputol siya ingon nga Apostate Church. Ibiya sa pagtuo. Pero gitukod na ni Kristo. O man naputol lagi siya kay ibiya sa pagtuo. Pero gitukod na sa ni Kristo mato di mo ganina. O ay kiyo sa rumah gituod ni Kristo. Moro na itong Lahi topic. man ang Roman So, Catholic. Mr. Moderator, the debate is Lahi over. ang Roman The Catholic debate is over. Why? Ang Ang akong proposition proibahan na po gitukod ni Kristo. Kanang imo apostol, lain na po nagatopic. So meaning, ang debate, di oyo na siya sa proposisyon. Kung sa may debatehan na to, lahi ang naglaro naman. Catholic Mr. Church. Lahi Moderator. ang Jesus sa Roma. Is ako ay sa Roma, kay ningon magkakaroon last, ningon magka nga kanang sa Roma ra, tinukod ni Kristo. Pero ang tato is tinukod ba ni Kristo o dili? Mao na to nga topic karon. So focus ka sa topic. Pero yan ko naman ka. Dili kay naputol mo na. Simple na kayo. So, wala na problema sa inogay mo. Next topic na atong wala. Ang atong topic karon dinukod ba ni Kristo? Which is, di oyon ka naman na tinukod, Pero naputulan. pero naputol. Ako na, kaya ka batiha, di oyon ka na, sa mga batiha na to. Kaya ka naman. Ang inanong pagputol, next topic ka na po. Naputol ka na siya. Ang Iglesia sa Roma mo ang giwali-uyon. Pero ang Roman Catholic Church, Mr. Moderator of Lahi Mission, naman ang di oyon naman sa kanina. kung lahi na gani ang Ang Roman Church karon. Ako may nangutana. Ikatautan kay objection na. Ako may nangutana. Ako lang sa pangutana. Ay, Brother Paul. Objection siya. So, usama. Pero na question na to. Sa karon. Matubag si Brad. Oo, matubag siya. Kumbaga siya. Oo, kaya ako yung pangutana. Balik. Ako matubag. Di ba pag mangutana? Oh, ginatatanong ka ganina. Asa tugutan na yung akong pangutana mo ni kanina. Niangkon ka naman kaganina, kining Roman Catholic Church karon na sa Roma, mo ni ang gitukod ni Kristo natong first century na Roman Church. Imo lang giangkon, kung giangkon nimo gitukod ni Kristo. Ang atong topic, tinukod ba ni Kristo dili? Niangkon ka naman. Ano nakidebate ka pa man ako? Abil ko yun nga ang Iglesia sa Roma, lahi sa Roman Catholic Church. Di na may topic na itong lahi ba na sa dili? Abi ko yan ko rin Niangkon ka naman sa dili. Sa pangalan lang daan lahi na. Kumusap sa pangalan sa usap na sa lahi na siya. Klaro sa iyang giingon na niangkon na sa kanina nga ang Roman Catholic Church karon na sa Roma, the same ra na sa Roman Church nagitukod ni Kristo ang first century. Moro man ang atong diskusyon ko dito. Tinukod ni Kristo dili. Tinukod man ni Kristo. Ano nakikidebate man ni kanato? Ano uyon man sa tinukod ni Kristo? So, that po is, klaro tayo kanay Brother Paul, Pastor Claro, kay gano, regardless naman kung naputol o nagpadayon, ang pinaka-importante ato sa atong subject matter is tinukod ba ni Kristo? So karon, diagpod ba ka? Pero lang mo sa may ka kanang tinuod siya sa first century. Pero naputulan. Pero ipangutana ka Brother Paul na, pero tinukod ni Kristo. Yan ko ka, sumuti pasabot na tukma sa atong subject matter na ang Roman Church
ato tinukod ba ni Kristo mao na tong subject matter, so napunto ta dito napita. So karon naay kanang Nelson si Brother Paul ko ngano magpadayon pamanta kundi nga di mo yun naman ka na ang Roman Church ang Roman tinukod ni Kristo. So regardless na sa pagkakadang ingon nimo nga pero lagi naputol, so kay tadi na tamis ko ta naputol kanang specific lang ta ba, specific lang ta, pero kung ato pa lang po anong pohon ato na ma-resulta Lain na siya na topic ko. Lain na Kanang naputol ba wala. Basta karon ato sa gawa tinukod ba kito di. Yung ba sa tinukod, so may ato diskutan. Hindi ko yun naman siya. Okay. Accept ba yung galing na Roman Catholic Church ba natin ang iglesia sa Roma? Yung Roman Catholic Church. Di ako i-accept nila ba yung iglesia sa Roma niya? Lahi man ang Roman Catholic Church, lahi ang iglesia sa Roma. Hindi iglesia sa Roma, mo na dito ko ni Cristo Jesus. Kung mag-usap na ganikan, Pero lahi na sila doa. Lahi na na doa. Tapik ko na puro siya mamatay na sila. Kining Roman Catholic Ang iglesia sa Roma. Mao ba ni iglesia dito sa Pilipinas? Kaya kung ano mao ito po ba ni Cristo? Ang iyang ingon na po Ang iglesia sa Roma, naging Roman Catholic Church siya. Sabihin pa kayong rason des Biblia, sa ang Tawag naman, dito ka na topic. Ang kanang Roman Church na dito po ni Cristo mao ba na Catholic Church? Mao man, ang Roman Wala ka, ang iglesia sa Roma ang diunan. Malagi, dito magkakaroon. Lahi ang iglesia sa Roma, lahi ang Roman Catholic Church. Nasya ka kung kanila, pupunta na ni Brad Paul na ningon siya na kanang ang pasabot sa makailapon ang mao ba ning Catholic Roman Catholic na Catholic ko ika mao na pero naputol so what right so next topic na naputol bang dili Pangingon ni Brother Paul diya nga sige so kanang ay buta ka naputol pero buto ka tinukod ni Kristo iya pa man gibalikan so mao to pati nagtapos na to kay bisan na tinukod nga tinukod ni Kristo. Brother, ang pasabot ganyan, iglesia sa Roma, lahi ang Roman Catholic Church. Wala ang pasabot. kung magpapahan tayo 10 minutes diba taliban na Okay. Sabi ba sa 10 minutes So, di, basi kayong pagutan about food, ano ka kumukuan? kay nagisiguro to putol ganina na putol ng Facebook. wala na ko na continue ang Facebook lahi naman di naman mo connect sa kuan sa usagan sa mic pero sa YouTube padayon ra og sa kuan kini sa tong apps sa Facebook na mura na taga kita sa Facebook pero sa apps sa tong kuan sa YouTube pwede ra nila ako ma-replay dito mabati wala man naguba ang kuan ang YouTube. So morning kung sa YouTube ta mas clear siya dito. Okay, so bata tayo sa 10 minutos. Kaya muna si Pastor Claro Magallanes sa Baptist Church. Kaya last kay si Brother Paul Alimas sa Catholic Crusaders. Okay, so sa bata 10 minutes. Sige, Pastor, okay. So, daghang salamat. So, dindot kayo atong discussion karon. Na ang akong summary karon mao nga ganina ang atong topic is Roman Catholic Church. Sa dagan sa discussion basa ni o nasulti ni Brother Paul nga ining iglesia sa Roma iya sa Ginoo nga iglesia. Wala ko mo deny ana. Ang akong gidinay ang Roman Catholic Church. Kung pananglitan ningon siya nga ang iglesia sa Roma, mao karon ang Roman Catholic Church, tinuod ang existence nagapadayon pero lahi na siya ang Roman Catholic Church. Kung mag-isikutan niya sa legal, kung mausab na galing na ang pangalan, lahi na siya. Bisa daw pareha sila o ranaan makita ang ilang existence, pero mausab na galing na ang pangalan, lahi na. Sa lang ka, letter o sa word. Dugang sa ka, lahi na. Lahi na sila. So, muna ang pasabot mga kaigsunan dinhi nga ang Roman Catholic Church dili. Siyempre, ako may negatibo, ako may bubukag, mao din akong role. Mga suko mo sa kuha, pero man ay akong role.
nga ang Roman Catholic Church lahi sa iglesia sa Roma. Pagitanong di pangutana si Barpol gina doon na ba'y laing mga kaiglesia gawa sa iglesia sa Roma. Kaya yan di pamatutaan nga kining nga iglesia sa Roma mo ay nagapadayon. Pero nagapadayon na siya. Pero ang existence karon na lahi naging Roman Catholic Church siya. Dili na siya ang gisulatan ni Pablo nga iglesia sa Roma. So mao to ang lintungan na gyud sa gisulti nako dinhi nga kining iglesia sa Roma pwede ko mo deny ana tinukod na ni Kristo Jesus. Ang akong gi-deny ang Roman Catholic Church. Ano man diha sa kasaysayan lahi na ang iglesia sa Roma o sa Roman Catholic Church. Lahi sila. So bisag-bisag pangutolo nato kanang lahi na nga pangalan, lahi na gid sila nga existence. So mato ang among gi-discuss karon nga diin usahay naa magyay mga gitawag og loopholes, mga butang dili gyud sabtandayon. Pero akong gipasabot gyud dito nga mga kaigsunan ang Roman Catholic Church mao na siya naputol dili ang iglesia sa Roma. Okay? Lahi naman na sila. So, daghan kayo mga tukid diri sa Biblia labi na sa ilhanan sa pagkasimbahan. Ilhanan sa pinukod ni Kristo. Doon ay daghang mga ilhanan. Ang gisulti ni Brother Paul, ana yung Catholic, ang pulong Catholic nga diin mao'y nakapadayon kini nga iglesia. Pero mga kaigsunan, ang mao nga pulong Catholic di pasabot is universal. So dili lang ang iglesia sa Roma mao universal church. Daghan po. Wala nga sa kasaysayan nasiyak na sila. So sa dagan sa panahon, walay balik-balik na ko pirmi, pagsulti kay gibalik-balik na to nila sa kuha. Ganina may tungod sa relasyon sa iglesia sa Roma o sa Roman Catholic Church. Wala nga sa dagan sa panahon, naging Roman Catholic Church siya. So lahi na siya sa iglesia sa Roma kung buot naon-naon. Kani ang mga pagtulunan diri sa iglesia sa Roma nga gihatag ni Apostol Pablo o diha sa Biblia. Lahi na yun, kung buto na unaan yun, tato kayo yung kalahian. Kung kayo kalahian ang gisulti diha sa Biblia. Pero mo labang mga kaigsunan nga ang atong kaluwasan, ako na ibakin nga wala yun diha sa iglesia. Naagyan diha kang Kristo Jesus. Sumala sa gisulti ni Apostol Pablo na kitang tanan na anaa diha sa pagtuo. Ana kita, membro kita sa lawas ni Kristo. So, manay pumatudan ako sa sunod Domingo na tining lahi nga klase nga universal church nga diin tinuod yun nga kinaiya sa pagka-universal yun. Tinuod yun nga pagka-katoliko or sa kinaiya sa pagka-kinatibukan nga simbahan. So, ang ingon ni Apostol Pablo, kitang tanan diha membro sa usa ka lawas. Sa unsa man paagi, mamembro ta diha sa usa ka lawas kung Roman Katoliko lang. Roman Catholic Church lang. Na ay Greek Orthodox, ay Pilipinista, wala sila lapo. Ang Roman Catholic Church musupak din. Sa gisulti ni Apostol Pablo, kitang tanan. Mga Hudiyo, Magnesiano, so dili ra Romano. Mga Hudiyo, Bisyano, mga Olipo, mga taong gawas. Nabautismuhan. Ngadto sa usa ka lawas. O kitang tanan, ipatubo sa usa ka espiritu. So mga mga kaigsunan nga, ang maong Roman Catholic Church, wala gyud makapasar dinit. Kung isigutan nato ang kinaiya sa kinatibukan, ang kinaiya sa pagkakatoliko, ang kinaiya sa ingon nga kinatibukan nga iglesia, wala gyud makapasar
tumala sa gisaysay ni Apostol Pablo, kay restricted naman sa ilaha. Dili man maapil lang uman. Sa mga Baptist, apil bisag lahi ang relihiyon. Umaski ang mga Katoliko nga nagtuo kang Kristo Jesus, apil diha sa Universal Church. Pero ang Katoliko, sila ra. Way labot ang uban. Way labot kumanggan itong bibulag sa ilaha nga Greek Orthodox sila ra. Pero sa mga Baptist, tanan, 3 minutes. Lakit ang tanan. Katoliko nga nagtuo kang Kristo Jesus. Siyempre, diha sa inyong pagbunyag sa bata, wala maripot. Pero pag dako na nagtuo sa kang Kristo Jesus, kitang tanan. Usa diha sa maong galawas. So, walay ihig na relihiyon. Kundi ang atong pagtuo diha kang Kristo, manin sa iyo sa Apostol Pablo, diha kang Kristo na angko na to. Ang tanang mga panalangin nga espirituhanon. So sa usang pagi nga naapatanan diha kang Kristo Jesus. So diha gyud sa atong pagtuo ngadto kaniya. Yan hindi raman Baptist nagtuo kang Kristo Jesus. Katoliko nagtuo kang Kristo Jesus. Mga Pentecostal nagtuo kang Kristo Jesus. Mga Protestante nagtuo kang Kristo Jesus. Wala naging pasabot sa universal. Tuwa ka pasarang Catholic Church sana. Kumikan kay sa ilang. Sa ilang. Yung pangutana kung tinuod na sila ra. Nga ang gisulti ni Apostol Pablo, kita man tanan nga anaa diha kang Kristo Jesus, gibautismuhan ngadto sa lawas. Sa ato pa magtututan tanan diha kang Kristo Jesus mag-usap na dito sa langit. Dili atong pagkakatoliko di atong pagkabaptis. Dili atong pagtuo atong relasyon diha sa Ginoong Kristo personal. Kumana gipasabot ni Apostol Pablo, aron mga Katoliko sila ra. Way labot ang uban. Pero ang isulti ni Apostol Pablo, tanan, dili ray kamura, tanan, mo na ang gitawag universal church. Nabautismuhan kita diha sa usa ka lawas. Kadi mao ang iya nga iglesia. Gawas lamang niya itong wa mo to kang Kristo Jesus para sa nang Kristo tao lang. Hindi na maapil. Hindi na maapil. Ato nagtuo nga si Kristo Jesus Diyos yun. Nga atong manluwas. So, dili ra. Ang Romano Katoliko nagtuo kang Kristo Jesus, dili ra mga Baptist. Daghan kayo. Kung kana silang nagtuo kang Kristo Jesus, mo na na membro sa tinuod nga Universal Church. Nga din, alam na to, ang garantiya rin yun, mao si Kristo Jesus. Parang yung garantiya, dili yun ang inyong pagkarumano Katoliko, dili inyong amo pagkabaptist. Kaya kitang tanan diha kang Kristo Jesus na usa. Usa ka lawas ni Kristo. Mo to yung atong garantiya, makanto kita dito sa langit. Kaya kung ang inyong saligan, yung pagkarumano Katoliko maluwas mo, supak man dili sa Biblia. Supak ng Apostol Pablo. 10 seconds. So, mga mga kaigsunan, salamat kayo sa gihatag na igayon o inaot nga ang kamaturan din mo ay magpatibago sa matay sa dagang salamat. Sa at mga si Brad Paul. Okay, time. Okay. So, ano ba sa affirmative na rebuttal? Sige. Okay, dagang salamat no sa atong gatekeeper, sa atong moderator na nindot tayo ng pag-handle niya sa pag-modere sa discussion o ako pinangga na mag-ihikalan ako si Pastor Claro Magallanes, tinaot na mag-continue ni atong pag-amigo kayo, no? Bisa managlahi sa mga nakaroganan, pero naghiusa kita diha sa tumong ug tuyo nga maangkon o atong makaplagan na kamaturan. Sa tanan nga mga sakop ni Pastor Claro Magallanes, good evening sa kaninyo. I'm sorry sa inyo, labi na po ni Pastor Claro kung sa akong papanood din na kung ano mga ako biskin sa kaninyo. Taorata o masikyata. So, sa mga pamahayag ni Pastor Claro, huwag yun siya magbungkag sa kapit. Ay, ang iya unta ning posisyon ini, nasupakon na unta niya, nga dili si Kristo ang nagtukod ni Catholic Church, mo manunta ni iyang baruganan
Pero mahibong ko sa iyang mga pagkuba, no man siya magkuba, siya man noon, iuyunan o siya na kayo nagsulti, nga, itukod kini ni Kristo. Ugang rin kay naputol man lang lagi kuno. O dili na mao ang subject matter sa among diskusyon. Ang among diskusyon, tinukod ba ni Kristo o dili. Angkon man siya, na tinukod ni Kristo. Galing dito lang lagi kay naputol. Karang pagkaputol, lahi na po nangatapik. Ato na siyang diskusa, naputol ba yun na wala. For the meantime, nagpabarog ko sa affirmative side o ako gini na pribahan. Sa pribahan ako nga bisan gani si Mr. Claro mi uyon sa kamatuoran. Ang last question nako kang Pastor Claro, among pangutan na mao kini. Kining Iglesia Katolika Romana nga existido sa atong panahon na naa karon sa Roma. Mao ba ni ang iglesia yatong first century na gitukod sa atong Ginoong Kristo? O yun man siya. O yun siya. Pero hipong ka sa iyang mga statement na ang iyang kaugalingon ng mga statement, ira man pong supakon. Mo nang hindot ang pangalan ni Mr. Claro. Kay Claro. Hindot unta na nga po'y ana sa iyang ginabuhi, kay kita lang man ganda magklaro kay ta ini karon. So, giklaro ni Mr. Claro nga ang atong statement sa pagpabarog nga tinukod ni Kristo, i-admiter man niya. Kanos ang mahitabo ka doon ay debate kung ang both side doon ay panasulpaki. Pero kung na imo ni kaatmag di oyo na sa imong ipabarog sa pamay laganan, nga niangkon ka naman. Sumuha nga nini kagabhion maingon nato nga sa failure napakya si Mr. Claro sa iyang paguba sa kamatuoran nga ang Iglesia Katolika itukod yun ni sa atong Ginoong Hesukristo. Galing kay daghan lang sa kalibay. Ang iyang kalibay mo kini o sa naputol ko no. Isa may tuuhan na nato. Sa dihang itukod ni Kristo ang iyang simbahan, nanaad siya. Nadili yun kini maputol, walay makadaog, walay makapildi. Bisan pa kamatayon. Bisan pang gahom sa impyerno. Ang impyerno mao pinaka-powerful na gahom. Nga lamunon niya ang mga tao kay kitang tarang mamatay. Dili na makaputol sa iyang simbahan. Nga naman, walay makaputol sa gugma sa Dios sa iyang simbahan. Roma 8 kapitulo 37 versikulo 38. Dili hinuon taliwala ni ining tanan, mahingpit kitang kadaugan pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay makasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o ang mga langit ng pamunuan o mga gahom o mabutang karon o mga umaabot kat kapanahonan bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom wala kay bisan unsa nga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Way makapahimulag kanato. Walay makaputol kanato sa atong kadugtungan diha sa Dios. Ang iglesia unsa man, Colosas kapitulo 1 versikulo 18, Christ is the head of His body, the church. Koneksyon man ang lawa sa ulo, nabay makahimulag sa iglesia sa ulo nga mo si Kristo. Wala matupalisan Pablo. Apan miingon si Mr. Claro, gikutlo niya itong versikulo niya sa Roma 10 kapitulo 11 versikulo 20 ato nang basahon ng teksto. Tinuod ka na, giputol sila tungod kay wala man sila motuo, apan wala kaputla tungod sa imong pagtuo. Meaning na giputol na koy wala. Kaya pa ina nga naburotan ng pagkaputol. Na ay nagpabilin na wak maputol. So meaning, ang giingon ni Mr. Claro nga naputol kuno iya man gid sila nga naputol tanan.
nga naa may wa na putol. Kay si Kristo miingon nga wa may makaputol na naman. Kung may saad ni Kristo, Mateo 28, versikulo 20, magauban ho kaninyo sa tanang mga adlaw hangtod matapos ang kalibutan. Kung naputol tinuod, mahagbo nga si Kristo bakaton. Kung si Mr. Claro, mauna na nasulti tinuod. Hindi man natutuungan si Mr. Claro. Statement supak man sa ipamuong sa Ginoo. Mauna na kung magklarohan ta ni ini, kung nangita ka kamatuoran, ang kamatuoran na gitudlo sa Ginoo na tutuan. O dili ta matuo, ni bisan kinsa nga tao nga nagpadayag og kamatuoran apan gisupak niya ang statement sa Ginoo. O kay si Mr. Claro wa man gyud nahimo sa pagsupak. Di ba ang iyang nahimo ang pag-uyon. Niuyon siya. Sa kini nga iglesia tinupod ni Kristo o mao nang subject matter sa among debate. Mao nang usbon ko na palpak si Mr. Claro sa iyang pagbungkag sa proposisyon na akong ipamatukan. Dito na mahinon sa inquisition mo ato. Ang tao gani nga mo divert na sa laing isyu o dili mo tunong sa isyu meaning. Wala siya makasabot sa topic na iyan sa among lisatan. Klaro man ang subject tinukod by the Christian Bill. O niini kagabion, makaingon ako na akong napabarog ang kamatuoran. Ang mga ebidensya na akong ipang presentar, huwag ibisan usang gisupak. Sige Sir Claro. Diba inyo na dungog? Wala din siya monitor sa mga referensya, mga dokumento na akong gidala. Meaning, wala siya kapasidad na supakon ang libon na kamatuoran na akong ipabarog. Kung kay libon man kini, wala siya kaasdan. Kung niini, niluhod siya sa kamatuoran, pinagi sa pag-angkon na tinukod ay na simbahan ini Iglesia Katolika. O sa tanan nga naminaw, sa mga Katoliko, mo kinang kamatuoran. Mo kita magkatoliko, magmatusganon kita, hukta nato kining atong pagtuo. Kay bisan gani si Mr. Claro, niangko naman, na kining itukod sa ato Ginoo Kristo, ugaling lang, doon na pa siya mga alibay, nga kini naputol. Kung tayo welcome siguro, magkatapi kami kung naputol manig wala. Aron nga, mahimpit na doon ang iyang pagtuo, na maupin ng iglesia, kaya mag-alibayan na naputol. Na next topic siguro, friendly discussion lang, tama na ini nga, ako na nga po pasensya no, in case na sa ako pagsulti tinoon, medyo masakit usahay, pero kung doon na tayo pagpaubos, unawat na sa kamaturan. So kita magkatoliko ni atas tinuod na simbahan, even si Mr. Claro ni prueba ni ini, ni amin ni ini nga tinukod ni Kristo. So magpabilin kita, nining simbahan na, kung po'y anato ang matarong, balaan na pagkinabuhi sa simbahan. Kasi Mr. Claro, ay may pahitas kong mandata, magpauros ta isip simbahan. Ito kita maang cultures, kung giingon ni Mr. Claro na mapahitas kong kita, mapasigarbuhon, magpaubos kita. Kung sa atong pagpaubos, atong tunan ang kamatuoran. Kaya ang mapahitas kong lamang ang dili mo dawat sa kamatuoran. Apan salamat na si Mr. Claro sa iyang dakong pagpaubos. Niangkon siya na kining mong iglesia, Iglesia Katolika, tinukod sa atong Ginoong Kristo ug usa kini kadaugan sa simbahan na Katoliko nga bisan ang pastor sa Baptist niangkon na kini gitukod ni Kristo. May gabi ug salamat kay tanan. So, nito kayong discussion ng brothers and sisters. So, umaabot, tangit po ninyo karong Martes, pamatod-abot ni Pastor Claro Magallanes nga ang Baptist Church mo tinuod or gitukod ni Jesus Christ. Okay? Okay, so wala ni dumot ang ilangkot. So, pasensya na dyan tayo na wag lang kung gamay ang katong first nga kuan, first nga kuan sa Facebook or sa YouTube, okay ra. Dahil gamay comment, nagkatawa na lang sa mga comment, okay ra, Pastor, ang batawan? Okay, naiingon din nga, asa mo to, ako to bitaw balik, Pastor, na kinila akong ganahan nga, ganahan nga statement, ikan ni Roselito Gomez Sobtinente, ito, Pastor, pagtukod na lang sa Catholic o Catholic Baptist Church. Kini ako na. Papakuro na nagulungan.
Ang tinod, dito tuloy ko Baptist. Kaya napay Brother Christopher Barquilla, sayo man mali si Pastor Sayang Barog, dapat ingon niya ang Catholic Church o Baptist o Sara na unsa man ni Pastor. So mo na mga comment nila pero ganina to daghan ko nagatawo ko sa mga comment nila dire sa conference na video sa Facebook pero naa diya sa kuan, naa diya sa YouTube inyong makuan wala to putol kung sa to ang app sa Bisdak Radio. Okay, so mga pahayag na lang. Parting word. Parting words na lang kay basta karong Martes pabuta rin nyo ang sumpay aning ilahang lagtugi karong Martes kay pamatun na po ni Pastor Claro Magallanes nga Baptist Church mo tinuko ni Cristo. So I'm sure we going to see Brother Paul in the mouth. Supakon ko. Sa dakong pagsupak. Yan dili tinukod ni Cristo. Okay, so Sumala sa mga ebidensya. So karon kay di oyon man si Pastor Claro next I'm sure do na pagsupak. Okay, so istoryahan ko muna itong moderator sa iyong observer. Ay, nagkakasalawatan ito kayo ang gatapit sa katpunan. Anyway, sa sunod po ko na to, mas mahanay pa yun na to, mas maklaro ta sa itong objective o sa itong subject matter. So, ang importante is natay nakatpunan sa mataga, happy na to. So, ako mga pabutod sunod po, magkuman-uman tahan. Martes po na. Magya po si Brother Paul o si Pastor Claro Magallanes. Si Brother Paul. Okay, salamat to sa inyong padayon ng pagsuporta sa atong programa din sa Bisdak Radio Line na kipanatiyahan ni Brother Illuminate Ibareta sa atong mga DJ din sabi na sa atong moderator Brother Agapito GR o labas sa tangan kang Brother Pastor Claro ato magdala sa igsoon kay matod pa niya isa ra magdala. So ato ning ang simbahan Katoliko is Katolik kami ni gigatos po nato ang tanan. Gatso nato ang tanan sa pagtuo sa atong simbahan Katoliko wala rejected din. Kitang tanan iya pa sa Ginoo there's only one path with one shepherd. May gabi is Pastor mo Claro para niyang mga membro o paselo amin na tingali sa among pagpanood pinakapasakit kami. Kapag pasensyain ninyo kami. O God bless sa tanan na naminaw, nagpadayon sa pagsubaybay sa atong programa ang Diyos manalangin ka natong tanan. Okay, what's up? Okay, daghang salamat sa pag-imbita kanako Brother Erwin. Hindi nga programa akong giisip nga dako nga oportunidad. Kung namingon nga akong purpose din hindi pagdaog sa libati. Akong purpose din is makapresenta sa kamaturan. Subo nga pala doon, para sa ako, sakit. Sakitan ko nga makapasakit ko lahat mga tao. Sakit tayo. Apan, saan naman nga mamayan ang kamaturan o sayang, sakit makaayo man po. Makaayo. So, wala din ko ibarugan nga diin nga akong ibarugan bali at yung diha kang Cristo Jesus na wala yung religion mo na universal church na ang doon. O salamat po kayo Brother Paul. No? So sa iluan na po ko sa itong mga kaigalaan, dapat yung mga nagkakaigsunan dito ko rin. Sa iluan po makapasakit ko sa inyo, apan ang matag usa ka nato na aman tay kagalingon nga panghukom. No? Pero malamang ang garantiya na ito diha kang Cristo Jesus. So daghang kayo salamat. Okay, salamat mga brothers and sisters. So, arit sa closing prayer number. Okay, Pastor. So, Pagabo, salamat kayo, Diyos, nilin Agnes. Salamat kayo yung mga tulong, ginoon na pahayag, kamaturan, ginoon na ikaw mag-atabang sa matalusa. Salamat kayo yung oportunidad. Kung ikaw na magpapanalagin sa Diyos, padayon sa managing legislation, pagkang Erwin, sa mga kaban nila, sa mga registration. Ginawa mong diyan kung ikaw mag-abansat ka na mo, isang masang pagpamauli, mag-abantay ka na mo sa namatas ka daw tayo. Kung Diyos kamalan, ako lamang isalig ka ni mo ang tanan o ginawa ikaw ang tanan. Among ibuhat ka mo. Isalig ni Ampo kung sa mahal ngalan ni Cristo Jesus. Amen o Amen.
Okay, so padalan sa tanan ng mga diya bisita diri sa Crusaders nakawag sa inyong bisita. O maayong gabi inyong tanan. And God bless. Medyo atas na. Amigo di ba?